Itong unahon kining nanghitabo nga pagtumaw na sa drogas sa Bohol, ay gasunod ay. Natumiyaging gabi, Lunes naman mga higala. Sa ato nang giingon lagi ambot na di kita makatumbok ani kung sa hinungdan, di ta pwede magbasol-basol. May katabang na magbasol-basol ta. Moyon tang pabalikon si Tatay Digong. Ay, parag-parag naman po atong Tatay Digong. Mag-abat-abat naman po si Tatay Digong. Sao man na. Ha? So, diri lang ta sa atong lalawigan sa Bohol. Natural ang atong amahan sa lalawigan sa Bohol. O kuan pa na lagi, ang panimalay. Atong panimalay sa lalawigan sa Bohol. Ang atong tatay gyud amahan nato. So, ato ko nung paminawan si Governor Aris Amintado, siya yung pagpatinaw. Ngano man ning sige naman tao ni Uy, pasalamat ang nga naidako, pero ang problema ana magsige na balang tagdakop. So ang tinuoray gyud nga problema is dili ang dakop kundi ang pagpayuhot nga nung nakalusot diri sa atong lalawigan sa Bohol. Pero sige atong paminawan, no, engineer? Aroni, ang atong gobernador, atong paminawan, siya ang pagpasabot kalabot sa payuhot sa mga drugas diri sa Bohol. Actually, no, ang atong kapulisan gyud aktibo gyud ang ilang pagpanakop tungod kay mo ang atong direksyon na atong masugpo ang mga droga sa atong probinsya. In fact, kagabi nahimata ko alas 3 sa kadlawon and I was informed na naana po nadakpan sila na kilo kapin na shabu na may kabat og 7 million. So, effective ang atong suporta sa mga kapulisan, sa intel, sa paghatag o pundo para sa operation nila. So muna karon na paspas ang ilahang pagpanakop sa droga sa mga lalawigan sa Bohol. And expected, no, na karong panahon na ni balik ang droga tungod kay sa panahon ni Digong, iya mo itong gipangusgan, iya mo itong advokasya. And pagbiya ni Digong, kita na to na murag nay paglugak sa kuan sa kalihukan sa droga. Sa inyo nabawan Gob, gikan ni sa Cebu yapon ang drugs or gikan Ang maglain? information na ako na receive, no, dili ko sure o gikan sa Cebu, but sure may na gikan sa prisuhan aning Leyte, so na Abuyog ba? Gikan niya ang information. So wa na ko kibaw kung ang from Abuyog o gisagikan ang Shabu sa Cebu ba or gikan ko dito ba nagi-ship din sa atong lalawigan sa Bohol. Tungod kay island man ang Yes. sa Bohol. So dali ra sa makasud o sa man? Dali gyud tingali tungod kay bisag atong gipambutangan o K9 ang atong mga ports para sa mga barko o kaning fast craft. Atong di mo gyud nato malikayan na naamo gyud mga pambot na dali ra kayo maka biyahe gikan sa Cebu or asang gikan probinsyahan o free po sila na makadunggo anywhere. So mo na yung problema na mo karon kay unsaon nato pag determine kung mga pambots na musod sa Bohol pag-identify kung naabot yung tagsyabuan. Apa sa krimen diri? Drugs na apod ang Well, naapoy mga krimen dahil gayon na nay mga petty crimes. Sugyot-sugyot lagi. No, naisay, nakadungog ko, naiakyat bahay na po, pero isolated case lang. Ang Bohol yun, na hibawan gud ang Bohol sa tibok Pilipinas na second safest province of the entire Philippines. Go, comment naman yung mga detractors ng mga about sa illegal activity sa province na wako nagibuhatin ng administration to. Mo bitong nahibaw ta na naidruga ang naas Bohol tungod kay ang atong
directive sa kapulisan is to apprehend dakpon gyud ang mga namaligya og shabu. Kung wa wa patay gihimo, sigurado ko na wa ta nahibaw na nay shabu ang Bohol. Kay free sila tungod kay dili manakop ang kapulisan. Pero tungod kay consistent ta, and then ato yung gisuportahan ang kapulisan sa ilang programa, ilabi na sa ilang operation, atong gigahinan og mga pundo aron sila gyud makalihok. In fact, nanghatag ta og mga sakyanan para sa mga intel. So in short, naagad ang atong suporta nila. Ang directive sa PNP ko na higpitan pa ang mga barangay, karami itong nasa mga barangay na establish o coastal barangays. Tapos dito palusot ba? Mo na karon na akong gihangyo ang PDEA tungod nga ilahang more on ang ilahang activities, barangay clearing man. So dapat kana mga coastal areas ilahang po na hatagan o pagtagad na makakuha lang information gud no. But karon panahon na di ko kasulti kung kanang atong pagbantay sa coastal effective na tungod sa kadako no. And 24/7 og napoy gabantay, labaw po na sila gabantay po. Ang best is information, buying information. Ikat sa community. Yes. Mo na imong gibuhat karon. We will buy information from the community. Okay, mao pa to ang atong halangdong gobernador, no? Atong nabati ang iyang pagpasabot. Well, malipay pud ta kay sumala sa iyang pamahayag ang suporta sa provincial government. Makita nato ang resulta, di ba? Kay daghan man ay sunod-sunod ang dakop, di ba? So, usa po na sa atong ipasalamat og nagpakita sad kana sa pagka-agresibo gyud sa administrasyon ni Governor R. Sumintado nining kampanya nato batok sa drogas.